low pressure area ang gibantayan sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Uwahi kining nasigpatan sa Pag-asa 635 kilometers east-southeast sa General Santos City. Matud sa Pag-asa, kung doon na may tsansa nga makasud kini sa Philippine Area of Responsibility, bubuo ra usab ang posibilidad ni ini nga mamahimong bagyo. Sa pagkakaroon trough o extension sa mong LPA ang magpauwan sa pipila ka bahin sa nasud. Padayon usab nga nasinati ang hanging amihan sa dakong bahin sa Luzon. Gumikan sa amihan, baluron o delikado sa gagmayng mga sakayang pandagat ang magpatunga sa kadagatan nga sakop sa Ilocos Norte, Cagayan Valley Region, Aurora ug pipila ka baybayunan sa Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Dinagat ug Surigao del Norte. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, gipaabot ang pag-uwan sa halos tibuok Kabisayan ug Mindanao ug sa pipila ka bahin sa Cagayan Valley Region, Quezon, Mindoro, Romblon, Palawan ug Bicol Region.